Bibalik na sa pagpamaligya og tahong ang mga vendor sa Bankerohan Public Market sa Davao City. Atong sado ng detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Yes, arabutang nga gikalipay sa mga tahong vendors. Pero hugtanon gihapon ang pasidaan sa BFAR 11 nga likayan ang pagpalit ug pagpamaligya og mga kontaminadong tahong ilabi na gikan sa mga lugar nga nagpositibo gihapon sa red tide toxin. Martes sa buntag, busy si Brian sa paglimpyo sa mga tahong nga ibaligya sa stall ni Nanay Nora sa Bankerohan Public Market. Iusa-usa gunting ang mga tahong sa pungpong. Ginatanggalan sab og mga namilit nga sisi aron limpyo i-display. Nalipay si Brian kay namalik na og baligya ang pipila ka vendor sa palengke kay dugang kita. Kay nidungag og income ba kay among kung tirada po namo diri pang libor mo gud mi libor nya. May na po kay kaning dupit po namo 200 mo gud niya dungal og income. Sa kadugay nga walay baligya. Mga 2 ka bulan ma'am. Ang tagababak sa Mal Island nga si Nanay Juanita nangumpra na og tahong aron ibaligya sa Babak Public Market. Mao daw ni ang halinon nga kinason. Ay dako kayong tabang pod nga ang tagababak makakaon og tahong kay nagapangita po silang tahong kay mao jud na ilang ipares og sa pasayan Halinon gyud. sa hugo. Halinon jud siya. Sumala sa shellfish vendor nga si Nanay Nora, kumpleto siya sa papeles ug sigurado matud pang luwas ang iyang mga tahong. Sukad niadtong Sabado daw siya mibalik og pamaligya og tahong human ang kapinbulan. Okay jud kayo ma'am. Safety jud kayo mong tahong basta baligyan na mo. Okay jud kayo na siya. Asa gikan ma'am? Sa Leyte. Sumala sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 11, dili bawal ang pagpamaligya og tahong. Basta dili lang gyud gikan sa mga lugar nga kontaminado og paralytic shellfish poison o red tide toxin. Sa ilang advisory, positibo gihapon sa paralytic shellfish poison o red tide toxin ang mga tahong gikan sa Dumangkilas Bay sa Zamboanga del Sur, Daram Island, Zumaraga Island, Irong-Irong Bay, Cambatutay Bay, Maqueda Bay sa Samar, Matarinaw Bay sa Eastern Samar, Carigara Bay sa Leyte, ug Tungawan sa Zamboanga, Sibugay Province. We should always be aware kung asa gikan or asa gikuha ang mga shellfish na atong ginabutang sa ato ang mga lamesa. Dili man gud nato makita ang contaminated na shellfish, dili nato makita sa iyahang appearance or mataste malasahan sa iyahang taste. Ang pag-destroy sa toxin, dili po siya mawala by cooking. Delikado man gud daw makakaon og kontaminadong tahong kay pwede kining ikamatay. Ang makakaon og kontaminadong tahong makasinati og pagpaminhod sa kalawasan. Kinahanglan pasukahon ang pasyente dayon dalhon sa ospital. Severe cases ani makabati og muscular paralysis o respiratory difficulty within 5 to 12 hours. So, if dili siya matambalan immediately, pwede siya makakause sa fatality sa tao. Sara, padayon ang regular monitoring sa City Veterinarian's Office aron na masiguro nga luwas ang ginabaligya sa mga public market dinhi sa Davao City sa pagigalayon sa BFAR. Sara. Okay, daghang salamat Jandy Esteban.